The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanino. Mga igsuon, padayon tang magampo alang sa kahiusahan, kalinaw sa kalibutan o kaayuhan batok nining sakit nga pandemic na karon ang COVID-19. Ato sang iyampo padayon o pasalamatan ng Ginoo sa mga grasyang atong nadawat gikan sa atong mga benefactors ug donors nga unta hatagan sad sila sa ilang mga grasyang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nag-abli sa ganghaan sa gingharian sa langit alang sa mga natawo pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, patubua dinhi sa imong mga alagad ang grasya nga imong gihatag aron human kami mahinlui sa tanang mga sala diha sa bunyag, makadawat kami sa mga gisaad sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban miingon ngadto sa katawhan sa mga kadagkuan sa mga iskriba. Pagkagahi ninyong ulo, pagkatiga sa inyong kasing-kasing. Nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios? Sama gayud kamo sa inyong mga katigulangan, gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon. Ug inyo siyang gibudhian ug gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios nga gihatag pinaagi sa mga anghel apan wala ninyo tumana kini. Samtang ang mga sakop sa labang hukmanan namati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa ang langit nga naabli ug ang anak sa tawo nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral niya siya ngadto sa gawa sa syudad ug gibato. Ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Dios, dawata ang akong espiritu."
Unya miluhod siya og misinggit pagkusog. Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat. Tapos niya isulti kini, namatay siya. Giuyuna ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang magtutuo gawa sa mga apostoles, nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanakog kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon ug tultulan. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong itugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, o Ginoo, humatinud anong Dios. Ang akong pagsalig, anaa sa Ginoo. Magsadya kog maglipay, bahin sa imong kaayo. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Padanagang imong naong, ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaayo. Gitaguan mo sila diha sa landong sa imong presensya. Gikan sa gikasabutan sa mga tao. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong itugyan ang akong espiritu. Hallelujah, Hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanila. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Ang katawhan miingon ngadto kang Hesus, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana didtos kamingawan, sumala gayud sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silag pan gikan sa langit. Si Jesus miingon,
sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan gikan sa langit. Ang akong amahan ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit og naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayod gutumon, ang motuo kanako dili nagayod uhawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Si Kristo mao ang pan, mao ang ilibnon. Motuo mo ana. Yan ingon din siya, ang moari kanako dili nagyod gutomon. Ang motuo kanako dili nagyod uhawon. Nya kung mituo mo, wa na mo uhawa. Di na mo inom og tubig. Oh, di wa mo tuo. Or basig nituo tanya, di sad ni tinuod ang gisulti ni Hesus. Nganong uhawon mangyapon ta? Nganong gutumon mangyapon ta? Hindi makak ni siya. Bayan sa may tinuod ani ron. Ingon man siya, ang moari nako, kamo ni ari naman mo ron ni Hesus, nimba man mo. Din ako no gutomon, iguli sa inyo, din na mo mamahaw. Oh, sayop, wa maigo. Unya, ang motuo niya, din auhawon na perti magay ninyong himo dito ay suter, yung pabugnaw yun, ay mga dispenser kay inom yung tubig kay uhaw. Hasta gani pari o pa mo magmisa tagaag tubig kay mo inom. So di ni tinuod ang gisulti ni Jesus, no? At tinuod. Mao na usahay mga igsoon, kung ang atong saligan kanilang atong analysis, wag himo. Kutob ra gitas tuo-tuo, dili is pagtuo. Kutob ra gitas lalis. Kutob ra gitas sa simba-simba. Pero wa gyoy epektos kinabuhi. Mao na magbantay tani. Ang sa unang pagbasa, ang nipatay ni Esteban nga magtutuo ni Kristo, kauban sa unang mga magtutuo, ang nipatay niya mao ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nagsigi og tuo sa sinulat ni Moises, sa mga balaod ni Moises, og nagsigig paabot sa pag-abot sa Mesiyas. Sila mo inipatay ni Kristo, sila sa inipatay ni Esteban. Unsa may gisangyaw ni Esteban? Kadtong Mesiyas nga mao si Kristo, inyo siyang gipatay. Kamo ang unang nakadawat sa sugo sa Dios, pero inyong gisalikway ang gipadala sa Dios. Oh, nay peligro kayo. Kamo, di mo musalikway sa pinadala sa Dios. Salikway dili. Kusga. Kinsa man ning pinadala sa Dios? Kung atong tan-awon ang kinabuhi sa mga pinadala sa Dios, number 1 nga requirement yun, ang pinadala sa Dios kabus, pobre. Pobre ba? Sama ni Jesus God, dito ragi pakataos pasungan ang inahan, way trabaho, ang papa panday, way balay, wa ka eskwela, di ba? Pobre. Nya kamo, di mo musalikway sa mga pobre. Kano ba mga pobre nga mangawat na lang tungod sa pobre, di mo musalikway na? Oh, nawa. Hilom na. Ningon pag yun si Kristo gani, ako na ni sigyag balik-balik din
Wa ko'y balay, inyo kong gipadayon sa inyong balay. Hubo ako, tanawa ha, ang iyang mga gipadala, hubo ako, inyo kong gibistihan. Nagmasakiton ako, mga ubos yun kayo, inyo kong gialimahan. Manyag na roy COVID, inyong padayon nun sa inyong balay. O nasakit og COVID, inyong padayon nun. Karon sa kalibutan, isalikway ang nasakit sa COVID. Hasta tong naduol-duol, i-quarantine, ipadlak, mura nagpiniriso. Kay di ta kadawat nga masakit ang COVID. Kay hadlok tang mamatay. Na. Usam na. Sakto pa na. Nga mo na ha. Timan ini kan. Ingon mamong di mo dawat mo. Saman, di mo musalikway. Sa mga kabos. Wa magyan to panumbaling ha, bisag ang mga kabos in town, wa nay hapit agianan, sige gitag pangural gid na natong balay, lapo kay agianan, wa gid nato simintuha gani ang ilang agianan. Nya ikaw dito nindot kay kag balay, bahala na mo dag matubigan mo maayo, basta ako diri okay ko diri. Hanam ta. Labi na nang mag-arang-arang ng kahimtang. Inig pangural sa balay. Ang balay dito, nindot kayo, ang silingan, tagatuhod ang tubig. Kaya di kalusot ang tubig, gikan sa ilang kural, o tungod sa ilang kural. Sakto pa na. Pulos mag-abot, manimba din eh. Hilom lagi mo. Ikaduha. Ay mo pagliningi idea. Ikaduha. Ang pinadala sa Dios, magsulti sa kamatuoran. Matod para bas common kayo nga istorya, truth hurts. Ang kamatuoran, sakit. Lingian ang imong tupad. Isulti ko nung unsa tinuod nimong nakita niya, bati ba siyag naong o gwapa ba o gwapo? Isulti ko nung tinuod ko na be. Isulti. Ina para nako, bati kag naong. Natanawa, di ba? Mukusmod ng naong na. Ikaw, unsap sa naong ni mo, wana na eh. Kaya ang kamatuoran, sakit oy. Mauna dirib, si Esteban, pagsulti niya sa kamatuoran, inyo siyang gipatay, inyo silang isalikway. Astang sukwa, kagot gong ipon nila. Nikagot ilang ipon sa kalagot. Pag ingong Esteban nga, tanawa, naabli ang langit. Nampong sila sa ilang dunggan. Tinuod ba itong isulti ni Esteban? Di sila katuo. Sampungan ilang dunggan. Punit silang baton. Hapos og bato nga itong Esteban. Patay si Esteban. Gipatay nila ang kamatuoran. Sa atorong katilingban, daghan kay nipatay sa kamatuoran. Gani, nakabati ko sa usas ato mga top government officials nga niingon nga maoning ni sakag maayo, Just TV na ko sa Facebook na ko nakita, maoning ni sakag maayo ang atong cases dinhi sa COVID. Number 1 nata sa tibok Asia. Ngano man tungod sa pagpahimulos sa mga korap nga mga tao nga naa naglingkod related sa atong panglawas o kaning related sa pagsumpo aning COVID. Kay bisag dili COVID, i-declare naman COVID, aron lang yun ma-withdraw kuno ang budget para ana. Og naasag ko yung mga pipila ka mga kaila, nga nisulti nako, gatanaw ko silang naong, di man sad mga bakakon. Pagtanaw nila, ang ila ditong bill, mga more than 200,000. Pobre man sila. Ang ila ra gyung maparsyal, gamay ra. So ningadto sila sa PhilHealth, nangayo sila pilay madidak ani. Ang madidak ras PhilHealth is mga naras mga wakabot 30,000. Di dako pa kay sila balanse. So sige, amo lang nang dawaton ma'am, amo lang nang hinahinayag bayad, pero i-declare lang diha ma'am ang tinuod nga kuan nga pwede na mo mabilaran ning among patay. So di na pwede kay ato maninggi declare nga kuan na kana ganing sa to kanang suspected no nya ditso man adayon og lubong siya unya
Unsaon na sa, ipausab lang na dito sa ospital, butang ilan na diyang COVID. Pagbutag COVID, didak na yung tanan, wa na sila ibero nun. Dilipay kay sila, pero ilas ang patay dito sa glubong. Asag nilang, basta wa na ibero nun. O niya, kay ang budget ko no ana, 700,000 man tingin ito kapit. O niya, 200,000 ramay ilang bayro nun. Di na lang kumutel. Mapatay kita aning sayo. Mauna inana ta. Di ta ka maong mudawat sa kamatuoran. Di ka mong mga bana. Nidawat mo sa kamatuoran nga asawa na ninyong inyong kuyog des balay. Narabay mga bana, ang dawaton nga asawa, ang ilang maid. Mo isigig dog, kawat-kawaton pagyog dog. Yang asawa, wa na gani mahapyod. Naiubang mga bana, ang ilang silingan, mo ilang asawa. Kabit-kabiton. Ang ilang asawa, himuon na lang work maid, tiglaba, tiglimpyos balay. Tungod kay tiguang na, o na ilami. Mura na kunog langkay o unas saging. May pa kunong unas saging, mukoto pa. Ilang asawa, mura lang kunog tabla. Nana ba? Dawatan ka matuuran, oy. Nga, wa na. Di na pwede. Nga mubalik mo sa kabatanon. Niya ako, nakadawat sa kako, nga pare ko. Sa inyong tanaw. Ambot lang. Mailhan na. Kamo sa mga asawa, nidawat sad mo, nga bana na ninyo. Kanang inyong kuyog rondes balay. Nga, sugarol kay tanan. Nga, himabay kay tanan. Basig ang imong tanaw, ana, murag imong kaaway. Muna, sigihan ni mong yaw-yaw, sigihan ni mong kusmod. Bana tao na ni mo Gaksa na, hagki na. Ingna ng I love you. Nya, inyo nang ibuhat. Mga asawa. Wasan mo mudawat sa kamatuoran. Mao na, magdinawat tayo tas kamatuoran. Ana, haron di ta makasalikway sa Ginoo. Ang katapusan nga kuan kaning sana mahitabo kung ang Ginoo magpadala usbon niya ang naandan. Usbon ang naandan. Mao bitaw nga ang ilang naandan sa una, Sabado. Pag-abot ng Kristo, nahimo ng Domingo. Sa una ilang Sabat, way trabaho. Pag-abot ng Kristo, nag-ayog masakiton, nagpakaon sa mga gigutom, purti nilang sukua. Gipang-usab ba? Ang sa una, dili mo hikap sa babae, labi nagpagano, si Kristo, nihikap, nakigistorya. Sa una, ilang balaod nga naandan, ayaw hikap anang sanlahon. Ang sanlahon, kinahanglang adto ginasgawas sa lungsod. Pag-abot ni Kristo, gihikap niyang sanlahon. Ang sawan? Sakto na, dili. Anda ba mong mudawat o kausaban o mustik yun mos na andan? Mao na. Pabilin ganitas na andan, unya ang kausaban nga gustos Ginoo, sakit para nato, makigpatay kita. Mao ginay mahitabo. Og mao na karon, daghan kay ninyo nga dili gustong usbon. Manindog na ta. Mga igsoon, si Kristo mao ang atong hinabang ug ang atong kusog. Siya ang atong manluluwas, busa malaumon ug mapaubsanon kitang mudangop sa Dios sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga magtutudlo sa simbahan, kanunay musangyaw sa presensya ni Kristo diha sa balaang sakramento sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, maangayong moapod-apod sa mga butang na ining kalibutan, labi na ngadto sa mga kabos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa bangketeng walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Amahan, itugot nga kaming nagsimba sa lawas ug dugo sa imong bugtong anak, matugob sa kalipayng tunhay. Dawata ang among gipangayo dihas gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupa ug santusa. Kining panog, kining bino, dinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo ulangit ng amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa pagsampakasnanan, bukang santos sa simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa nagmalipayon nga simbahan o gihatag ang bunga sa kalipayng dayon ngadto sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O
Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuangoron ang imong mga tao o gihatag kanamo nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga way katapusan ang pagdangat sa himaya sa pagkabanhaw pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo.
Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga kalig-on, divine strength, sama ni Esteban. Ang ato lang buhaton, mutuo ug mudawat lang kita sa ipadala sa Dios alang sa atong kaluwasan. Di lang sa kumu-update ninyo sa atong mga slots, ugma na lang tingali kumu-update no para matingob niya atong dinhing mga kalihukan. Padayon na punta sa atong naandan nga mga schedule. Sa Miyerkules na atay Holy Hour niya ang uban pang mga kuan sa atong mga kalihukan i-announce lang nato basig na nato di bag-o mga kalihukan sad nga buhaton niining atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong buti